Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigwardyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Buanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Sa pagkatapos ng araw, SED Linimed, ang pagod ay mapapawi. SED Linimed, ang bawat haplos, bigay ginhawa. Kaibigan mo, ito'y para sa iyo. SED Linimed. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Oh, Kaliyot. Si Daddy di mo. Hello, Sir Mike? Hello. Hello, Ihyo. Sandro, hay na ka mo. Balik ko na may diris bahay, sir. Gihatod ako sa kyanan ni Charmin. Ang gikuha sa subdivision. Na, di na ka mo makagawas diri sa syudad. Close na ang borders padung sa probinsya. Maong diha lang una mo sabay. Unsa? Nagkagrabe ni maday ang pagkatrap aning coronavirus, Sandro. Maong gidili na karon ang pagbiyahe. Kinahanglan nga i-lockdown kining syudad aron di na makakatrap sa laing mga lungsod ang maong virus. Kay niya sa syudad ang mas daghan natraptan, Sandro. Maong amping ka mo, labi na sa mami mo. Senior na baya siya. Oo, sir. Senior na. Kung mao ka na ayaw na mo paggawas sa sabay, ha? Magkita-kita lang niya kita kung pwede na akong makapauli diha. Kung natagan ako go signal sa konduktor nga makapauli na ko diha sabay. Kay gibati na ako makapauli na jud ko diha, Sandro. Kay may naman pagipamati na ako. Trangkaso lang tingali ko to ako gibati nga mild symptoms sa COVID-19. Salamat on kung mauna, sir. Ako lang pagsultihan si Mami kung unsay hukom iri. Ang pag-istar niyo diha sabay ang maayong desisyon, Sandro. Para safety ka mo. Sir Mike. Sige. Kay tawagan ko pa nga ako, doktor. Kay gusto rin ko mo pa ulit sa bahay. Aron magkakita-kita kita. Ha? Uy, mao ba di ay? Uy, dili data kapaulian. Ay, dili pa gyud madam. Pero take the opportunity na lang. Kay nag-offer man si Sir Mike nga anhilang una mo din mo stay sa bahay, samtang lockdown pa ang syudad. Maikog kami din he. Ay, putla lang ikog madam. No problem here. Kay dako ka kinimbayan nila, uy. Dagang kwarto. Bisan pang magtagsa mo. Pero ang ako mga gamit iho, tuwa pa sa among giistahan ni Auring. Ug ang imong sakyanan, tuwa pa gini dito. Kamili ko ha to si Dong Sandro, madam. Kamera, katultol pasad ko dito ba? Nakaadto bi ako sa diyang kidnap ko. Nimo dito niya gipreso pag ko nimo. Ha? Gikidnap nimo ning naw nga madam? No. Unsa man tay makuha nimo ani oy kun mao ni imo kidnapon? Silly. You forget ha, I am rich. I have so many much money. Portahan ko. Basta na ay, enough na. Humanahin yung drama, Goliath. Sira ng tilon. Silly. Bantog rang wa kay ang amawa ka. Kay ang imong naong liwat sa imong kapobre. Ay, sa pagkasultihan, grabihan. Drama pa more. Kining iho, pwede na sabog ato na lang ko istar dito. Sa among giistahan ni Auring. Pero madam, hinumdumi nga si Irish ang nagpaisa na to dito, madam. Tingalik sa muko sa ta dito adto. Ay lang to, mong adto man dadway. Dinil lang mo. May dindi kay dili ra ta maglagyo nga ang di san maglagyo ang inyong kandudahan ta. Puro mga dato. Dali gud. Ngano man ha. So isulti na ako ha. Pwede mo tuloy mo isulti to sa kadaghanan. Ngano nangaray pa mo kita din eh. Ulit. Talimot ka. Kaila sila si Mami o si Sir Mike? Lato ulo. May kagahapon mo gina sila. O sa may tabo kung magkita sila? Tsukulala po pa sila. Uyab ko na sila sa una. Pagtarong good.
tabangi ko. Unsa ba itong buhaton? Ha? Dili mahumaning inyong sugilanon kung maglikay pa mo sa kamatuuran, Sandro. Ermita niya? Ang kamatuuran ang maghatag og kagawasan. Maong aron wa na mo'y hunahunaon, dawatan ninyo ang tanan. At ubangan ninyo ang tanang kamatuuran. Kung mulikay na sadmoan na, dili mo mahuman, dili ko mahuman ang sugilanon ninyong Charmin. Ermita niya? Pasagdi og tugutin ninyo nga magkita sila si Mami nimo ug si Sir Mike. O kung unsay mahitabo sa ilang panagkita, ang kahigayunan na ang maghukom. Ermita niya? Paminawa! Certified said Panyawan user. Si Tatay Maximo Arnold nakasinati sa pagdako pagbalik sa iyahang goiter. Maayo na lang kay nag-maintain sa pagtumar sa said Panyawan Herbal Capsule na tabangan. Kini manguna akong waiter kuan man kanang naoperahan ni sa 2001 niya ning action siya balik karon ni nag-maintain ko sa Panyawan. Pag-maintain ako wala na siya mo abanti ni murag siya ni kubol murag mo atras na ni siya. O karon magpasalamat ko nga nakatumar ko aning maong Panyawan kay dako kay ikatabang sa atong mga sakit. Ang said Panyawan Herbal Capsule makatabang sa pagpakupos sa goiter na sinati kini ni Tatay Maximo Arnold. Basta balatian, isad Panyawan! Nakapahilo nga labas silang tanan niya, Sari. Yes, Day. Ang alalay ni Madam tuaw ba niya? Kay bantayanan man din ng mami ni Sandro, ingon si Auring nako. Kay sige kutasan. Kas kuno nagtambal ay para kutas. Mao ba? Og si Gulyat mo ambisyoso kayo. Ni pahilo na gid ang usa ka kwarto. Og si Sandro, murag nakita ko tong tuwa pa dong si ang kwarter. Adto tingali tumatog didto. Kay anad naman sabto siyang adto didto maghigdaan, di ba? Oh, mao ba? Ug ang tiguang, si Ermitania, dito man to sa hardin ni mami ni mo ganina, naglingkod-lingkod. Mao naman ni iyang naandang buhaton sab, sa diri pa na siya sa bahay. Ikaw, nga naman pa kamtog. Lawam naman gabi eh. Huwag niya ka pa sa teres. Oh, taysa. May namatikdan ka na ako, da Charmin? Noon sa yaya. Tungod sa panghitabo, no? Nalimot ako sa akong language. Nalimot akong mag-Ingles. Kalimti na tayayaw eh. Awa. Basta kasabot ko ni mo sa imong mga tambag na nag-straight binisaya ka. Pero malingaw bayasad ko og bali-bali sa akong dila. Kung magbali-bali ko sa akong dila ko, mag-Ingles ko baday ba? Ma-challenge ko to learn more. Ay, ayaw na anang in-English mo, yaya. Okay na. Kuhain na ko dito, binabi. Hapit mo din mahurot ning niya sa botilya sa akong atubangan, no? Uy, wako kabantay dahin da. Naginom da ka din, he? Gamay ra ko, yaya. Painit sa lawas. Kay tugnaw kay huyuhoy sa hangin din niya. Og di matugnaw. Ni amang kasteres. Nisud ka na unta sa imong kwarto. Og matugnak ka. Upa ko do ka, ayaya. Maong kuha pa ko og bino. Mainom pa ko. Nasad. Wa ka mo tagam nga nahagbong kasagdanan tungod sa imong pag-inom? Di naman ko manaog sa hagdanan, yaya. Matuog naman ko, hindi ko manatag inom. Sige, good. Magkuha pa ko bino nimo. Aron po makatuog ka kun mahubog ka na eh. So, wala sa nimong bantayan. Eh, duka na kay ko. Nag-inom si Jeremy sa matres. Ganihad na siya tiyo. Mabarog na ba siya gilikuran? Mapaso-paso, madakabat-kabat sa may reliefs. Hubog na ka na siya. Ibiyaan na ba siyang yasili? Nanaog ka to sa yasili? Oh, nakita ko niya gika din eh. Tuwa na si Yayasili sa may silong. Tuwa sa minibar pa ingon. Magkuha pa ka siyang bino?
Kinilang bino nga gamay og alcohol content ang akong dadon ditong day Charmin. Kay nakainom na baya da itong daan da. Yes, Sili. Ay, minatay nga nagbaklay. Hapit mo mabuhi ang butilyas bino. Kuyawan ako nimo, oy. Mingaw ko palibot ganina nyo, nagtukong ako rang usa din he. Ni aday ka. Ganina ra ka din ha? Bago pa. Nakita kang nanaog ka sa taas. Maong, diyan ka. Iasay mo ng butilyas bino. Ay, request sa akong alaga. Nagpakuha og laing botelya sa bino. Kaganiya po nakakita niya nag-inom. Sa upo ka shower. Nahaman ako shower, napagyapon siya. Nagpasapasos may trays. Nagsikbit-bit og baso. Unya, mag-inom pa siya. Kaya mapakuha pa maglaing botelya. Adal batol para sa hagdanan. Ako betong giingnan ana. Giingnan nasad noon ko ay nga di naman kuno siya manaog. Matog na siya, human siya mahubog. Nganong nag-inom siya? Aw, malagmit, dunay law nga problema. Laki gyapon? Malagmit. Murag sig dili gwapa. Nga mapublibag laki. Kinsa naman sa ba? Kadto sa Morgan. Posibleng ikaw pod. O si ako? Ako gyud yaya. Ano ko na apil mo ko anak yaya? Prangkahi ko Sandro be. Og seryoso ko aning akong pangutana. Kulbaan man tana. Basta magbinisaya na gani ko, seryoso na ko ana. Ko tawig sama ana eh. Basin hasta ko. Ma-inlove di mong kanahanak ka. Unsa? Uy, una, yaya. Nan, prangkahi ko. Sa unsa lagi? May pagbati ka bang day, Charmin? Nahigugma ka ba sa akong alaga, Kang Charmin? Ha, Sandro? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinanap, o kay tagal ko